Nakapag na sa kong insektong alindanaw. Wow! Kanindot og color. Insekto. Pink alindanaw. Anad kaayo nga alindanaw. Pink. Spider. Nasilam sa yuta nagpuyo. Ano spider? Pero ba na siya dagan basta makamatngon. Ano? Ang spider ay. Nasilam sa yuta dagan. May kabuot din sila. Nindot ko silang batog ilang balay. Wow. Kaanad niya. Naan sa ko'y nakita ang halalago. Guys, hindi siya insekto. Sa bukid nga makahatag og tambok sa yuta. Iti ani guys kay lapok. Gawas siya kay init kaayo ang panahon. Ngaw kay sila silang duwa ang butterfly. Ngaw kanindot nila. Nindot kay ang butterfly nagduwa. Lasing ipon. Lain siya, tingog lang siya ang kubuko, yung pako. Pako din tingog din. Insekto, hindi sa bukid. Mara siya grasshopper.